Hello mga kalano, nami karon diri sa Kogikyo. Usa ni siya ka Anli Restaurant. Bago rin may karoon na magkaon mga kalano. Pwede na dyan busugan na mo. Ito na kaya barog. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho. Perfect ayo. Teknik kerja niya mga kalano. Ngayon ay lagkaon na para kadyan mo makaon na karne. Yang rice, gamay lang. Ito yung busugan ako eh. Pero siguro mga 4 kilo ang karne ako nahurot. Huwag yung rice, puro na karne. Muna, sakto. Pila ka kanding, gitugway, ikuha na to. Ihaw. Pila ka baka, baboy. Para yun makaingon ng tagiya, mga lugi yun yung akong lida. Ang akong uyab, magsige gina siya og make-up. Bisan pag maglakaw na siya, para gwapa siya tan-awon sa mga tao para ma-maintain po ang iyang kagwapa. Almost every hour, iya ginantan-awon iyang naong kung okay ba ang make-up, wala ba'y nakampat. Ano siya make-up cut? Parang imo. But mo? Parang imo. Pizza pa man di ay. Nanonood. Ang sige make-up eh. Parang lagi imo. Ano ka masawayan imo? Halos na lang kada segundo mag-make-up. Ano mo gusto kong lugon? Tara. Dali na. Ato na ta. Pagdali na. Uy. Sirap na nata sa kuwan. Tara, Ay, yato. wait sa. Tano eh, manira na ba na? Kachot mo na. Asa man ka? Dire gina to makita kung unsa gid siya kahilig sa mga make-up. Kitang mga lalaki kay bawa naman jud ta kung unsa ginakadugay mahuman og pili ang mga babae. Pero bisag dugay sila mahuman og pili sa mga make-up, dili po nato mapakita kung unsa ginato kalab ang atong mga uyab. Kung willing ba gyud tang mo wait para nila. Wala tayo laing buhaton kundi mo agree na lang kung unsa ilang mga plano, unsa ilang mga ganahan kay mao man makapalipay nila o maka-build silang confidence. Mana? Saradaan na ka mo. Bahala gisiradaan na siya, wala gid siya magdali-dali. Namili gid siya og tarong sa mga makeup kay importante man na sa iyang kinabuhi. Nalipay ko kay humana siya og pili og padong na siya mobayad pero pagtan-aw nako Ikatawan na lang itaon siya sa gwardya kay namili pa man diya yung taon. Nasiradaan na jud siya kay 9 PM naman. Nalipay ko pag humaniag palit kay makita na nako siya. Gabay tag nono no karon sa 7-Eleven. Nagpay tag gagmay mga light beer ba? Kana bang mga kwan lang ba? Ladies drink din na. Sumining babae ra mo inom. Oo, babae rin mo naman na. Ako rin naman na. Tara, ato na ta. A few moments later. Okay, so kung kamo mga kanan, ganahan mo mato ka ng mga unlip tama ka ng mga kananan. Ang teknik na ayag mo pagpalabig ka og kanon. Karne gyud kasagaran. Karne mga
andrings ayaw sa kay na ayaw ginagmay lang kanang inom mo gagmay lang kay aron di ka mo busog ba nya. Mukaon mo ana kaon, ginagmay relax gamay ana pahuway. Parang katong yung kinaon galingon ana gutom na pud kung ako mo na katunan ako sa una gud kaon ko diretso na ana di bro ko magdedali ba kinanan ko diretso balay dali kaon. So dili na dapat na sa kanang mga anli dapat hinay lang padaghan ni kag makaon nya. Nya imong naon unsay tagsar nimo makaon. Unsa may kanang hala di ko kakaon ani okay mahal di ko ka-afford ani. Unsa la favorite ba ni nako pero tagsar jud ko katilaw. Mao to imong tirada like tagsar ka pasayan nganana beef nganana ba kanang mga pang Korean nga pagkaon nga Japanese nganana nga marabag kini tagsar jud ni karon lang jud ko mukaon ani karabang inigsud mo sa restaurant nga kana kung kaon na ni kini jud kung kanon more gyud mo tirada ana inay ana sara-surya gamay maglibak sa silingan no mabdos sa sikuan ana uy sikuan ba ni abroad pag uli way kwarta ana panglibak sa mo more na technique diha para madugay maglami ang inyong istorya yaman-himan nang uli mo wa mo kabayad. Nakalimot magbayad para sa mama ni Kuan ang uyab. Nangaon og anli. Nasigtabi mo man ang uli. Kalimot magbayad. Gi-review dito sa Kuan sa camera, sa TV, gi-review dito. Sus, Ginoo ko. So, ganiha daghan mig nakaon na karne. Inom sa mig kining beer bitaw nga gagmay lang og alcohol gud. Yaron mahilisan gamay ba. Tingnan na lang gud ang kinabuhi mga kalano. So diri lang takutob ninyo mo lang ato ang short nga vlog sa karong adlaw. Thank you for watching. Bye-bye.